Si Moises diri sa atong unang pagbasa, gi balik-balik gid niya pagsulti ngadto sa mga Israelita kay padung naman sila mo tabok, mosulod sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Giingnan gid niya, "Inigsulod na ninyo didto, tumana gyud ang mga sugo sa Ginoo aron mabuhi mo ug mulambo mo sa yuta nga inyong puy-an. Nyag dili gani mo mutuman, unsa may sunod? Unsa may mahitabo? Og mutuman, mabuhi man. Og dili mutuman, kana nganong dugayon mo nagsulti, mamatay mo." Oh, na siya. Tanawa, sugo des Ginoo nga paggubat kamo. Dili. O karon naggubat mang Russia og ang Ukraine, patay. Daghan kay patay. Basta musupak lagi ta, patay gyud. Ningon na yung Ginoo, "Kiskisa na inyong kilay." Ningon? Oh, tanawa, imong gikiskis, di patay na to katong imong gikiskis. Wagtang na to siya. Ya, ilisan nimo anang badlis, kanang badlis patay man na. Patay na, ay, wa man na siya, kuan, o man ay kinabuhi mo, bitang inig kaigo anas tubig, mapapas ra na siya. Kay di man nabuhi, imo mang gikiskis ang buhi, eh patay. Mo na, kung supak ikasugos Ginoo, patay ginap, nanglitan inyong pamilya. Sugo des Ginoo nga kamong mga asawa, pagyaw-yaw mo. Sugo? O, siging yaw-yaw, di ba patay gina inyong relasyon? Adto na mabuhi imong bana sa silingan. Unya, sugo sa dinas Ginoo nga kamong mga bana, pangabit mo. Di sad. O sige, pangabit. Patay gina ang inyong relasyon. Oh. So, doon na tayo pagsupak, mamatay ta. Mo na si Kristo, mianhi man aron ta mabuhi, aron ta luwason, iya sang giklaro nga mianhi ko dili pagsalikway sa balaod nga gipatuman ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan kay basin unya ba og nangasayop na ta. Pananglitan, niingon ang mga Israelita nga ingon mas Moises nga pwede ra divorce. Pwede divorce. Ana, ingos Kristo nya mao gyud ay sugo sa Ginoo. Si Moises niingon ana, pero ang Ginoo mo gyud sugo. Amo to giklaro ni Hesus. Kay mga gahi man gumog ulo, mo nang dunay balaod. Para karon oh, mutugot naman ang simbahan nga naay declaration of nullity or tawag na tog annulment sa kaning kasal sa kaminyoon. O kana, unsa man na? Sakto ka na. Anong annulment ba? Ako, canon lawyer ba ako? Sige ba mi kuan, usahay gani. Karon gani, namuaw na ko kay dalion gyud og himo ang akong part sa usa ka kaso nga ning apply sad og annulment. Canon lawyer man ko, muhukom-hukom man sad ko. Pero sa akong kasing-kasing mananghi jud ko sa Ginoo, "Lord, kani Lord, base ra ginis akong nakatunan suma sa balaod nga gipatuman sa simbahan. Pero di jud ko mangilabot, Lord, og maimpierno ni sila. Kay kaning ako, gibase ra gyud ni nako sa kanini ang ilang gisulti, kanang gitawag nato og ilang mga kana ganing gisuwat nga kunuhay history sa ilang kaminyoon ug ang ilang pag-interview, ang ilang tubag sa pag-interview, naa ra gyud nako gibase, pero wa gyud ko kahibaw sa ilang kasing-kasing ug sa imong kasing-kasing. Muna mananghi jud ko sa Ginoo, inighukom nako ani Lord, ayaw intawon ko i-appeal kung maimpierno ni sila." Okay, pastilan hinuog maapil ko. Wara ba ko ka-apil sa ilang kaminyoon? Nya ako maapil na hinuog ko ka-impierno. Basin baya og tungod na sa kagahi sa atong mga ulo. Oh, magpagahi ta. Mo na ingos Jesus, sige, balikan na to sa sinugdanan. Yang giingnan ng mga. Israelita, balaod niya, iyang giingnan ng mga Hudiyo. Niingon ang Ginoo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Mao nay original gyud na sugo sa Ginoo. Hala sige, pamalandungin na ninyo. Mao din ang niingon dayon si Jesus. Mao na in support ani, nagtudlo ko ninyo og mga balaod para matuman gining original nga sugo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Unsa may mga support ni Kristo nga mga sugo? Higugmaa ang imong kaaway. Di ba? Abisa ka ng eight Beatitudes, kay kani man kung atong gibasa karong ebanghelyo, kuan ni siya, sumpay ni sa Matthew chapter 5, human si Kristo mitudlo sa eight Beatitudes. Kato bang bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong nagsubo, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutuson og patyon. Kani bang mga sugua ba? Nahingangha man ani ang mga Hudiyo. Ha? Unsa? Bulahan og makabos nga perti namong paningkamot aron moarang-arang among kahimtang? Unsa? Bulahan og magsige mighilak nga perti gid namong paningkamot nga wa mi kaguol? Ah. Unsa? Bulahan mi kung lutuson, nya patyon, nya pakauwawan at tubangas daghang mga tao, bulahan mi, perti gid among paningkamot nga nindot ang among self-image. Di ba? Perti gid inyong pamintalan ng inyong balay aron nindot tan-awon. Unya daog-daogo na noon mo, libako na noon mo, nayabag ka diha. Nya gisumpayan dayon ni Jesus, kining tanan akong balaod, kining tanan ako niyong gisulti o gitudlo, mao ni makapahingpit pagtuman sa balaod ni Moises nga wa gyoy sayloan bisag usa na lang ka kudlit. Ah, pananglitan, arita balik ta atong asawa ug bana, di mag-divorce. Kulatahon kas imong bana, unsa may sugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Oh, haron gyud dili mo magkabuwag. Di ba? Bahala nagmagbuwag ng imong ngipon ug ang imong baba, basta ikaw ug ang imong bana wa mo magbuwag. Nga naman, ay kaguol. Napam ganito'y sugo si Kristo ug ang imong wang kamot o yung tuong kamot nakasa putla ug ang imong usa ka mata nakasa lugita. Pasabot, agwantaha lang nga musod kas langit nga usaray mata o usaray kamot. Total to may daghang spare parts dito. Ilisan ra na nakong imong mata nga nawa. Ay kabalakag mo alibwag na ngipon nimo nga suntok sa imong bana. Bahalag pulos na lang lagos inigsod nimo sa langit. Kay dili pustiso ang akong ihatag nimo, original gyud. Kay gikan na sa langit ang imong ngipon. Di ba? Sagdilag mga gisi ng imong naong, manghubag ng imong naong, tungod sa kulatas imong bana, ay kabalaka. Tu ay daghang naong dito, mas hamis pa ng imong naong dinhi. Kay kanang imong naong dinhi, naliwat pa sa nas naong sa imong ginikanan, naggansal-gansalon sa kayo. Oh, ana, to ay daghan dito. Ni, mas nindot pa to. To dito. In short, ang gusto ni Kristo ba, makasud tag langit. Mao nang niingon siya, ang magtudlo sa uban sa pagsupak sa balaod, bisag gamay lang bahin sa balaod, supakon niya itudlo ninyo sa uban, na di gyud mo kasuod og langit. Pero ang tao nga magtudlo sa uban unsaon pagtuman ang balaod, kana mahimo mong dako sa gingharian sa langit. Mao na, ang atong itudlo, ang balaod sa Ginoo, dili balaod sa tao. Karon ang atong mga politicians, unsay ilang gitudlo sa mga botante? Balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Kusga. Nya, mobutar pa ta ani nila. Butar gyapon kay sugo man sa Ginoo ang pagbutar. Dili tungod kay sila mga buangon or mga buotan. Pili na lang sa tadiag arang-arang. Kana bang dili kay tanto ba? Bahala nagdili na sila kasod og langit. Kita sa atong pagbutar kasod tag langit. Ikaw nya pa diro makapili ka na, wa may mapili. Pulos man mga buangon. Ah, mao na ng panahon na nga sila ray maimpirno, kita dili. Basin pa sa di inighuman na butar, iniglingkod nila didto, basin pa di ay makaamgo sila. Ah, di ba? Nya unsa man nila pag-amgo? Kung mulingkod na sila, ayaw sige higlibak, ayaw sige hig akyos, ayaw sige hiog daot. Nakaapan sa gud nato, og dili mo daog ang atong kandidato, ang nidaog so, sigihan man sa natong daot, di mangisog sa noo na. Di ba? Ay, makong tutukan. Maura ba ni batasan nato dinhi sa Pilipinas? Lahi ang kanang ubang nasod nga mga dato kay mga nasod, unya mga kanang kuan kay sila, kanang ano bang gitawag nato ba og mga first world countries. Lahi silang batasan, inighuman sa ilang eleksyon og kinsay modaog, tahod tanan. Ila ginang panalipdan, they will defend their leader as long as naglingkod pa na nga maong leader. Gawas lang hinon, ug naa dagko kayong anomalya. Pero lahi mas ang ilang mga leader dito. Kung dako nag anomalya, ang uban maghikog man, ang uban mo step down magritso. Kita din mo justify man. Makig-away man hangtod mga matay. Lain ta dinhi. Ah, mao na wa man gud ta maminaw sa Ginoo. Gahi tag ulo ba. Mao bitaw malipay kay ta nga naa sad tay daghan kaayong mga kaigsuonan nga maminaw sa Ginoo, sama nang palit mo slot, maminaw sad, mo palit sad. Oh, ana. Nasa uban gahi gyud kay ulo. Sige, ingon nga kadato na nimong paria ka. Oy, ang kaning mga milyon-milyon nga atong nadawat dinhi. Gilamoy ba niya ning ato mga project? Wa gid ni lamya sa akong bulsa. Bisag inyo pang tanawon ang record, wa gid ni sud sa akong bulsa aning tanang mga kaning tanan nga mga kuan ninyo, donations, milyon-milyon naman ni, sobra naman ni 100 million daan ngadto sa kapilinya, wa gid ni sud sa akong bulsa, gilamoy ra gid nas atong mga proyekto dinhi ug sa mga charitable works. Mo na nga hatag mo, palitsan mo kay haron lamyon mo sa atong project o sa atong buhat sa kaluoy. Nya unsa may mahitabo ana? Makatuman mo sa sugo sa Ginoo nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Diri sa atong tubag sa Salmo, sa may atong tubag. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. O, sige, daygo na to ang Ginoo tungod kay ang atong halin sa atong SOS BF para sa atong pista niabot na og 3,037 slots. Ah, pakpak. La, hapit na mo jutay, no? 4,963 na lang ang available sa SOS BF. O, tag 500 man ni per slot. Para nis atong pista og sa atong Holy Week celebrations. Way siguro lamyon ra ni. O, kaning ni ang gidaghanona. Nya sa ato sang DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, para sa ato dinhing mga proyekto, ako naman tong giingon, no, nga nagkinahanglan unta tag mga 5,000 ka slots. Unya overall nagkinahanglan tag 54,000 ka slots. Gahapon, as of yesterday, naa na tay halin nga 400 slots. Oo, pakpak gihapon. Sa atong target karong buwan na 3,000, 4,600 na lay kuwang. Nya og daghan rong maminaw ani ron kaning misaha. Di lang ni mga gahig o og mopalit lang nig tag one slot ang naminaw. Ugma hurot na ni ang kaning atong gihandom nga 5,000 slots. Pero igkaugma ang ato rasang increase ani, napuho rasad ka slot. Atong halin 410, ikaugma still makaingon ta daghan gid ang gahig o, no, kaysa kana bitang humok ba ana ing kapadirwa man gud may kwarta, ibaligya ng imong balay. Matod pa ni Kristo, kung gusto kang musunod nako, ibaligya ang tanan aron ka musunod nako. Nya pila ra man ang slot? 1,000. Way siguro gani kaldero ra na nimo ibaligya ana. Wagi siguro water dispenser na nimo ana, palit na lang ice water das kilid god. Ana, or ice. Adi, wa na, ikahalin na, na kay ikapalit og slot. Wa day mo makasabot ana kana ingos Kristo nga ibaligya or na kay motor, ibaligya, paglakaw na lang. Di ba? Or sakay kag habal-habal, exercise pa. Di na pwede di ay. Ah, sige, kana lang gaan-gaan. Anang imong cellphone, baligya. O, niya, ang halin ana, palit ka og katong keypad, barato ra man na, tag 500 ra man na. Nya mahalin imong cellphone og 2,000, di na nakaihatag diring 1,500. Ang 1,000 usa ka slot sa Dupes, nya ang 500 usa ka slot sa SOS BF. O di, duhay imong napalit. Ah, di man gyud. Ako man god, kanang kuan bi ako ni graduate bi ako commerce accounting. Kamao sa ko mo kwenta-kwenta ana. Pero ang ako rong business, ang akong business strategy is the business strategy of God. Nga kining tanang butang nga atong gikawilihan aning kalibutan, sama anang kwarta, kanang mga butang, ang tanan mulabay ra gid na. Ayaw kay dihag palabi og kawili. Pero kawilihi hinuon nga di ka makahatag og halad sa Ginoo para sa kaayuhan sa simbahan og sa katawhan, kay kana mulungtad na. Dako kanang grasya didto sa langit. Tanawar kung nahitabo sa Ukraine, kanindot sa ilang mga balay, milyon-milyon tingali tong ilang mga gasto ato. Tanawa karon, nangatungpag na, naigo sa missile tungod aning kahakog, tungod aning atong pagsigig value sa atong kalibutanon nga gahom ug atong kalibutanon nga mga honor ug mga prinsipyo. Gibungkag na nato ang ato rasang gihimo, mga balay, mga parks, mga eskwelahan, mga simbahan, ug labaw pa ana, gipamatay pa gyud nato ang mga civilians ug ang mga bata nga mga inosente. Tungod na aning atong pagbalyo aning kalibutana, mas maay pag imo nang hinay-hinay baligya nga ipalit nimo og slot kay daghan pa ka grasya dito sa langit. Sugo ba nis Ginoo? Yes. Og nituman ba ni ang mga tao? Wa. Kay hasta ganitong buutan nga dato katong niingon, "Lord, musunod ko nimo. Unsa may akong buhaton?" Ah, adi, gusto kong musud og langit. Unsa may akong buhaton? Sa tigingon ni Jesus, tumana ang balaod. Oh, mo ni. First reading, tumana ang balaod. Ni siya, "Lord, kanang tanang balaod nga imong gisgutan, ako na nang gituman. Unsa pa man akong buhaton?" Ingon si Jesus, usa na lang kabutang. Dili na ni tuman sa balaod ha. Buhat sumala sa balaod. Unsa may buhat sumala sa balaod? Ingon si Jesus, uli sa inyo, ibaligya tong tanan nimong mga butang didto, unya ang halin tanan ihatag ngadto sa mga kabos. Nya balik dinhi ug sunod nako. Nisugot ang tao. Nilakaw kuno nga masulubon tungod kay dato man siya kaayo. Naroy daghan nga dato kaayo nga kining atong 54,000 nga slots, sinsiyo ra ni nila. Sinsiyo ra gid ni. Nya magsige pud na silang simba. Sige simba, sige gani nagpaminaw sa tungwali. Pero sige ra sana silang ingon, ada, ya, isa, para lang nasa uban, eh. Para lang nasa uban. Pero tanawag makanser na sila. Di ba magsige naging Ginoo in taon taga, itaw ko bisag gamay na lang milagro. Padir, hikapa itaw akong ungo, padir, pahikapon ko eh. Pre-ubiri taw, padir, kay na ako'y prostate cancer, na ako'y unsa pa nang uban diha, heart failure. Pre-ubiri in taon ko. Ini pre-over na ko palit pa kag slot. Bitaw. Alam bang pre-over lang, pre-over, naay mas nindot ay hatag ngadto sa simbahan. Kana mo'y pinakanindot. Dili tingali dinhi. Dili tingali sa atong mga kabos dinhi. Bisan kinsa diyang simbahana, hatagi basta para sa Ginoo, ihalad da tanan sa Ginoo. Uban sa gugma. Di ba ayo ka? Lagi. Di mo mo to? Unsa may tibaan nga naayo na ka, malipayo na ka. Tanawa, di ba malipayon ka nga mudawat nga naa kay stage 4 nga cancer? Tanawa, di ba malipayon ka? nga nag-antos kas imong prostate nga way ayo-ayo. Mabayra nagsapi ang maong kalipay, taliwa sa imong sakit. Sama ni San Roque, sama ni Saint Therese of the Child Jesus, sobra ang ilang kaayo nga nag-antos sa ilang mga sakit. Si Saint Therese kay nakasuwat man gid siya sa iyang kasinatian, niingon gud siya, "Pun-i pa ang akong kasakit, Lord, kay kanindot gyud nga mag-antos." Mao tong iya yung gusto gani kuno siya, tagod-tagoron siya, dili lang tong iyang tuberculosis mo iyang antoson, magsigig ubo, sakit kay tanan. Nya hangtod gyud siya namatay after 5 years. Dili ra to mo iyang gusto, ang iyang gusto tagod-tagoron gyud siya. Kay haron kuno every piece of her body, of her flesh will be praising to God. Nindog na tayo, murag wa na man gyud mo'y klaro an.